Unang Juan, Kapitulo 5. Anak sa Dios ang nagtuo nga si Jesus, mao ang Kristo. Og ang naigugma sa ginikanan, naigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga naigugma kita sa mga anak sa Dios, kun higugmao nato ang Dios, og tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang ilhanan nga gigugma nato ang Dios, mao nga gituma nato ang iyang mga sugo. Og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan o gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Mauray makabuntog sa kalibutan ang nagtuo nga si Jesus, mao ang anak sa Dios. Ang mianhi mao si Jesucristo og nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubig ug sa dugo. Nailhan siya dili sa tubig lamang, kundili sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mao ang saksi nga matuod kini, kay ang Espiritu kamatuoran man. Adunay tulo ka saksi, ang Espiritu, ang tubig ug ang dugo, ug nagkauyon kining tulo. Kung tuuhan nato ang pagsaksi sa tao, labi pang tuuhan nato ang pagsaksi sa Dios, kay kini ang iyang gisaksi bahin sa iyang anak. Busa kadtong nagtuo sa anak sa Dios, nagmatuod diini diha sa iyang kasing-kasing. Apan ang wala mutuo sa Dios, nag-isip nga bakakon ang Dios, kay wala man niya tuuhi ang gisaksi sa Dios may tungod sa iyang anak. Ang pagpamatuod mao kini, ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug anaa kini sa iyang anak. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala mudawat sa anak sa Dios, wala makabaton sa maong kinabuhi. Gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Ug makasalig kita sa Dios nga bisag unsay atong pangayoon kaniya, sumala sa iyang kabubuton, dunggon gayud kita niya. Ug kay nasayod man kita nga mamati siya kanato, masiguro usab nato nga iya nang gihatag kanato ang atong gipangayo kaniya. Kun may makakita sa iyang isig ka magtutuo nga nakasala, apan sala nga dili musangput sa kamatayon, kinahanglan mag-ampo siya sa Dios. Hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtutuo. Kini alang lamang ni adtong nakahimog sala nga dili ikamatay. Apan adunay sala nga musangput gayod sa kamatayon ug dili na kinahanglan nga mag-ampo pa kamo alang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong, apan adunay sala nga dili musangput sa kamatayon. Nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala, kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios, ug dili gayod makahimo kaniyag dautan ang yawa. Nasayod kita nga iya kita sa Dios ug ang tibuok kalibutan na ulipon sa yawa. Nasayod usab kita nga mianhi ang anak sa Dios ug mihatag kanatog sa labutan aron makailak kita sa matuod nga Dios. Ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios, sa iyang anak nga si Jesucristo. Siya ang matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga dayon. Mga anak, likayin ninyo ang mga Dios.